Praise the Lord. Maayong gabi sa mga nasa Diyos. Amen? Praise God. Karong gabi ng mga igsoon, usa na pud ka opportunity alang sa ako nga ma-share sa inyo may tungod sa pulong sa tong buhi nga Dios. Pulong kinahanglan sa tong espirituhanon nga kinabuhi aron kita makapadayon sa tong pag-alagad dinhi sa kalibutan while nagapaabot kita sa pagbalik sa tong buhi nga Dios. Amen? O karong gabi ng mga igsoon, before ta magtuon sa pulong sa Dios at tuon nata sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta? Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Praise God. Amen. Ano ba nang gituhan mga igsoon? Hallelujah. O karong gabi ng mga igsoon, atong pagatunan ang pulong sa atong buhi nga Dios o ang atong foundation text atong pagakuhaon diha sa Colossus chapter 1 verse 6. Ang pulong sa Dios nagaingon, kining maayong balita nagapadayon pagkaylap sa tibuok kalibutan ug daghan ang nakadawat sa bag-ong kinabuhi nga sama usab sa inyong nadawat sa dihang nasabtan ninyo ang kamatuoran may tungod sa grasya sa Diyos. Magaampo ta? Amahan na mga langit nun, mapasalamaton kami ang ining matahom nga kagabion. Salamat sa kaigayunan nga magihatag sa matagusa. Salamat amahan karong gabi una o sa kahigayon nga kami makatuon usab sa imong pulong o Holy Spirit amo kang gina-acknowledge nga ikaw ang magapataliwala, ikaw ang magatudlo kanamo sa kung unsa ang insakto nga pagtulunan, insakto nga mga pulong nga alang sa imong mga katawhan. That's why kining tanan, amo kining gisali kanimo Abba tungod kay nasayod mi kung wala kami, wala ka sa among kinabuhi, wala kit mi mahimo. Dalaygon ka sa walay katapusan in the mighty name of Jesus we pray. Amen o Amen. Praise God. Atong pagatunan ng pulong sa Dios karong gabi ng mga igsoon ang ato ang tema atong hisgutan kining pulong nga kinabuhi ug kamatayon. Sa atong pagkinabuhi nining kalibutan kinahanglan nato ang insakto nga pagdesisyon sa tanang mga butang dinhi sa atong kinabuhi. Ilabi na kung hisgutan nato ang kinabuhi human niining kalibutan Nangandoy ta nga atong masiguro ang atong kinabuhi nga ang atong padulngan mao ang langit andam sa Ginoo uban sa kalipay nga walay katapusan. Munang sa atong pagtuon karon, kita mismo ang mopili ug modesisyon kung unsa, kung asa, kung kinsa ang atong sundon. Adunay kasi klaseng pagtulunan dinhi sa kalibutan nga mo'y naglimbong sa kadaghanan sa kung unsa ang insakto ug magsiguro sa atong kinabuhi ngadto sa laing kinabuhi uban sa atong buhi nga Dios. Dinhi atong makita karon sa atong paghisgutan ang bag-o nga paagi sa pagduol ngadto sa Dios. Kay ang ikaduhang Korinto chapter 3 verse 1 to 12 ang pulong sa Dios nagaingon, nagahisgot kini mahitungod sa tinuod ng mga kasuguan sa Ginoo ug iyang mga pamaagis pagpakita sa iyang mga planos pagmatarong sa tao o kung asa ang Dios nagapanglihok sa kinabuhi sa tao. Atong basahon ang verse 1. Basin maghunahuna kamo nga gidayig na usab namo ang among kaugalingon. Dili kami sama sa uban nga kinahanglan pa ug mga sulat sa pagpaila aron dawaton ninyo ug unya mangayon usab kaninyo ug laing sulat sa pagpaila aron dawaton sila sa laing lugar. Wala kami magkinahanglan og mga sulat sa pagpaila. Kay kamo mismo ang among sulat nga napatik sa among kasing-kasing. Tungod kay ang inyong pagkinabuhi sama sa sulat nga makita ug mabasa sa tanan.
klaro nga kamo sama sa sulat ni Kristo nga gisulat pinaagi kanamo. Ang gigamit sa pagsulat dili tinta kundi ang Espiritu sa Dios nga buhi. O wala usab kini isulat sa mga bato nga sulatanan kundi sa kasing-kasing sa mga tao. In verse 4, makasulti kami niini tungod sa gihimo ni Kristo pinaagi kanamo sa o tungod sa among pagsalig sa Dios. Kay kun kami lang dili kami makahimo niini nga buluhaton. Apan gitabangan kami sa Dios. Siya ang naghatag kanamo og katakos aron masaysay namo ang bag-o nga pamaagi nga iyang gibuhat aron kita makaduol kaniya. Kining bag-o nga pamaagi dili pinaagi sa gisulat nga kasuguan kundi pinaagi sa Espiritu Santo. Kay ang kasuguan nagadala sa silot nga kamatayon. Apan ang Espiritu Santo nagahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Sa paghatag sa Dios kang Moses sa kasuguan nga iyang gisulat sa mga bato, ang mga Israelinhon dili makatutok sa naong ni Moses kay nasulawan gayud sila. Apan kadtong kahayag sa iyang naong hinay-hinay lang nga nawala. Karon kun ang Dios nagapakita sa iyang gahom sa kasuguan nga nagadala og kamatayon, mas labaw pa ni ini ang iyang ipakita nga gahom kun ang Espiritu Santo na ang maglihok. Kay kung gipakita sa Dios ang iyang gahom sa paghatag niya sa kasuguan nga nagdala og silot, dili ba nga mas labaw pa gayud ang iyang ipakita nga gahom kung isipon na niya nga matarong ang tao. Ang tinuod, ang gahom sa kasuguan kaniadto baliwala lang gayud kung itandi sa gahom ni ining bag-o nga pamaagi. Kay kung may gahom gipakita ang Dios ni adtong kasuguan nga lumalabay lang, mas labaw pa ang gahom nga iyang ipakita ni ining bag-o nga pamaagi nga mulungtad sa walay katapusan. In verse 12, ug tungod kay mao kini ang among gilauman, wala kami kahadlok sa pagsugilon sa pulong sa Dios. Kung atong hisgutan kining maong chapters sa Biblia igsoon, atong makita dinhi ang bag-o nga pamaagi sa Dios nga gihatag niya sa tao sa pagtuol ngadto kaniya. Kay kung imong tan-awon ang Old Testament igsoon, ang mga katawhan kaniadto dili sila makadali-dali, dili sila makasayon-sayon sa pagduol sa trono sa atong buhi nga Dios. Ug dinhi gipakita alang kanato nga mga ilalom sa grasya sa Dios, ilalom sa bag-ong kubinante nga gibuhat ni Kristo didto ibabaw si Kristo alang sa atong kasiguruhan. Ug ingon siya, kining iyahang pag-share may tungod sa grasya sa Dios. Kini makita sumala sa kinabuhi sa mga katawhan sa Dios nga nagtuo diha sa grasya ug nagsalig diha sa grasya. Kaya nga naman, ang tinuod nga ebanghelyo maoy magdala kanato sa tinuod nga kinabuhi nga kahimut-an sa atong buhi nga Dios. Tinuod nga pagkinabuhi nga makita unya sa tao nga kanang atong pagtulunan maoy tinuod tungod kay nakita kung unsa ang bunga ng ining maong pagtulunan. Kay kung imong tan-awon, nagaingon si Apostol Pablo nga kamo mismo ang among sulat nga napatik sa among kasing-kasing. Tungod kay ang inyong pagkinabuhi sama sa sulat nga makita ug mabasa sa tanan. Ang kinabuhi sa mga Kristohano igsoon nga ilalom sa grasya sa Dios adunay kalipay, malinawon, makita ang tinuod nga bunga sa pagkakristohanon. Igsoon, moingon sila, ang mga taong under sa grasya, grabe na ang pagpakasala. Nagpakasala sila, gitugutan nila katungod kay ang grasya, license to sin. But igsoon, kung imong tan-awon ang Biblia igsoon, ang grasya sa Dios, ang maoy maghatag kanatong kusog nga ikaw ug ako mahimong kahimut-an sa tao, mahimong kahimut-an sa Dios tungod sa resulta, tungod sa bunga nga nagagawas sa kinabuhi sa Kristohanon nga naa ilalom sa grasya sa Dios. And siya, klaro nga kamo sama sa sulat ni Kristo nga gisulat pinaagi kanamo. Ang gigamit sa pagsulat dili tinta kundi ang Espiritu sa Dios nga buhi. Kung imong tan-awon diri igsoon, ang atong kinabuhi o ang sulat
o ang grasya o ang ebanghelyo o ang tinuod nga mensahe igsoon, makita unya sa kinabuhi sa mga Kristohanon, makita unya sa kinabuhi sa mga tao nga ilalom sa grasya sa Dios, tungod kay kini ang maghatag kanila kausaban sa kinabuhi, kini ang maghatag sa ilang kanang pagkamatarong nga dili kipaningkamutan, tungod kay ang balaang espiritu maoy nagapamuhat ni ini, maoy nagapanglihok ni ini sa atong taliwala. Hallelujah. Dili sama sa balaod nga gihatag sa Dios kang Moses nga gisulat dito sa papan nga bato. Ang kining ebanghelyo nga naa sa atong kinasuluran karon igsoon, mao kaning ang ebanghelyo nga pamuhat o ang nagapamuhat sa atong kinasuluran is ang balaang espiritu sa Dios nga buhi. O wala usab kini isulat sa mga bato nga sulatanan kun dili diha sa imong kasing-kasing, sa kasing-kasing sa tao. Ang pagtulun-an karon igsoon, ang ebanghelyo nga atong nahibaluan karon igsoon, naa sa atong kinasuluran, naa sa atong kasing-kasing, tungod kay ang espiritu nagapuyo sa atong kasing-kasing, ug mauni ang maghimo kanatong matarong, mauni ang magdala kanato sa tinuod nga pagkabalaan at tubangan sa atong buhi nga Dios igsoon. Hallelujah. Ug ingon siya, kining balaang espiritu nga naa sa atoa mao'y mutabang sa atoa, siya ang maghatag kanato og katakos aron masaysay nato kung unsa ang bag-o nga pamaagi nga iyang gibuhat aron kita makaduol sa Dios. Kining espiritu nga naa sa atoa, balaang espiritu sa Dios, mauni ang magtudlo sa atoa, mauni ang magdasig sa atoa, mauni ang mag-abli sa bag-o nga pamaagi, magpasabot kung unsa ang mga pamaagi diha sa pagtuo sa atong buhi nga Dios. Diya, bag-o nga pamaagi, dili pinaagi sa gisulat nga kasuguan, kung dili pinaagi sa Espiritu Santo. Kay kung imong tan-awon igsoon, naa nata sa bag-o nga kubinanti karon, ilalom sa kubinanti ni Kristo nga mao ang grasya sa Dios. Wala nata ilalom sa balaod, kay ang kasuguan kung imong tan-awon nagadala og silot nga kamatayon. Kaniadto sa panahon ni Moses, ang mga tao pag makasala, kailangan muhalad. Ang mga tao pag manapaw sila, pag makitaan sila, masakpan sila, batuon sila hangtod mamatay. Apan karon igsoon, wala na yung nahitabo ni ana. Wala na yung nagakitabo tungod kay ngano. Naana ka ilalom sa grasya. Ang kalibutan karon ilalom nata sa kubinante ni Kristo. Wala nata, dili nata ilalom sa kubinante nga gihatag sa Dios nga to kang Moses. Ilalom nata sa kubinante nga gibuhat ni Kristo didto sa cross igsoon. Munang tungod ni anang kubinante hang gibuhat ni Kristo, ana-ana ang espiritu sa atong kinasularan ug mo kini ang naghatag sa atong kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Praise God. Sa paghatag sa Dios kang Moses kasuguan nga iyang gisulat sa mga papan nga bato, ang mga Israelinhon dili makatutok sa nawong ni Moses kay nasulaw gayud sila. Sa diha nga si Moses nakiistorya sa Dios, tungod kay ang Dios balaan, ang dagway ni Moses minsanag, adunay kasanag kasilaw tungod sa presensya o pagkabalaan sa atong buhi nga Dios. Apan katong butanga igsuon, katong mga pahitabuan nagkahanaw sa iyahang kinabuhi, nagkawala ang kasanag. Kaya nga naman, tungod ni anang balaura, ingon siya, kun ang gahom sa Dios nagapamuhat diha sa balaod, nagapakita og gahom diha sa kasuguan nga nagdala og kamatayon. Kung nakapamuhat ang Dios ilalom sa balaod, siya mas labaw pa ang iyang ipakita nga gahom kung ang Espiritu Santo na ang maglihok sa mga katawhan sa Dios. Igsuon kung makaingon ka, moingon na sila. Ang mga tao karon sa kalibutan, yes, adunay gahom dinhi sa balaod. Yes, tinuod na siya. Pero mas dako ang gahom ipakita sa Dios sa diha nga ang balang espiritu na ang magapanglihok sa atong taliwala.
Diya, kay kung gipakita sa Dios ang iyang gahom sa paghatag niya sa kasuguan nga nagdala og silot, dili ba mas labaw pa gayud ang iyang ipakita nga gahom kung isipon na niya nga matarong ang tao. Ang tinuod, ang gahom sa kasuguan kaniadto baliwala lang gayud kung itandi sa gahom ni ining bag-o nga pamaagi. Layo ra kay to igsoon, kung naamay gahom ang balaod, mas gamadako ang gahom nga ipakita sa Dios, kay dili gyud ikatandi ang gahom nga mapakita sa diha nga ang balaang espiritu na ang magapamuhat sa tong kinabuhi. Kay kining kasuguan amoy gisunod sa kadaghanan karon sa kalibutan igsoon. Ingon ang Biblia nagakahanaw, lumalabay, mawala na siya. Tungod kay nga naman igsoon, ang kalibutan dili gyud magpabilin diha sa balaod, kun dili magpabilin gyud ang tanan diha sa grasya sa tong buhi nga Dios. Ug ang grasya sa Dios igsoon mo'y susi nga ang tanang Kristohanon magkahiusa, ang tanang Kristohanon atunay kalipay, ang tanang Kristohanon magmadaugon igsoon. Ang grasya lang sa Dios mao'y maghiusa sa tanang magtutuo ni Kristo. Wala na unyay mag-ingon nga mag-serve og two masters. Kaya mo ingon sila, pag mo adto kag laing simbahan, nag-serve na daw kag two masters. Kinsa man day mo gisimba sa pikas? Si Jesus lang man. Dira sa inyo si Jesus lang man. Two masters ba na? Isa lang na siya ka masters. Isa lang na siya ka master igsoon. Usahay mamali pagpasabot. Usahay mamali pag-interpret ang Biblia igsoon. Ingon siya, ang bag-o nga pamaagi nagihatag ni Kristo sa atua, nagibuhat ni Kristo dito ibabaw sa cross, mulungtad sa walay katapusan. Pasabot kining bag-o nga kubinante nga mao ang mensahe sa grasya, ang ebanghelyo sa grasya, dili na ni siya mawala. Ang balaod na hanaw apan ang grasya sa Dios dili kayod mahanaw. Busa karong gabiyon ng mga igsoon, ato kining tun-an ang duha ka klaseng ministry nga atong hisgutan karon. Okay. Una, ang old o ministry of death. Old Testament or ministry of death. Ang ikaduha, kining bag-o nga testamento karon or ministry of life. Atong tan-awon ang kalainan ni ining duha ka mga ministry igsoon. Kung imong tan-awon ang ministry of death o ang ministry of life, it has sa verse 3 o verse 7. Ang ministry of death nakaukit sa bato. Nakasulat diha sa bato. Nakasulat diha sa tablet nga bato. Apan ang ministry of life, ang ministeryo sa kinabuhi igsoon, nakasulat diha sa kasing-kasing sa tao. Kung imo pong tan-awon ang verse 5 sa atong gibasa, ang sulat nga gisulat dito sa papan nga bato makapatay, nagdala og silot. But ang ministry sa kinabuhi naghatag og espiritu. Mao kini ang usa ka espiritu nga naghatag sa tuag kinabuhi. Muna ang kalainan igsoon. Ang papan nga bato ug ang papan nga kasing-kasing, ang kasing-kasing sa tao nga gisulatan sa balaod sa kasuguan sa Dios, nagahatag sa tuag kinabuhi. Kung ang balaod nagkawala, ang iyang himaya nagkawala, ang grasya sa Dios, permanente ang iyahang himaya, mas labaw pa gayon. Ang balaod natapos, apan ang grasya permanenteng magpabilin. Ang balaod in verse 9 gitawag siya og ministry of condemnation. But ang grasya gitawag sa ministry of righteousness. Unsay kalainan niya na magsin, dako kay kalainan. Ingon pa gyud siya, ang grasya magkaroon tag confidence ngadto kay Kristo.
Aduna tay confidence, aduna tay kaisog nga motuo sa tong buhi nga Dios, tungod kay ang Dios mismo ang nag-abli sa gangaan sa langit alang sa imuha ug sa ako nga dili na ta mahadlok. Ingon pa siya, naghatag ka nato paglaom ug mahikimo ka nato nga maisugon sa pagduol sa trono sa grasya sa tong buhi nga Dios. Maghatag sa tuwag paglaom, maghatag sa tuwag kasiguruhan sa kinabuhi. Mauna ang gospel of grace, mauna ang grasya nga kubinante kay gibuhat ni Kristo sa tuwa. And siya, ang balaod dili ka supisyente sa imong kaugalingon. Pero ang grasya igsoon, supisyente ka tungod sa Ginoo. Tungod kay naghihimo ka niya nga competent, angayan nga ministro sa tong buhi nga Dios. Sa balaod dili ka angayan. Kay ang balaod kailangan wala kay hugaw, wala kay sala, ang imong tibok adlaw, tibok nimong kinabuhi, imong gihalad sa Ginoo. Naalang ka permanente sa Holy of Holies para magdaig sa Ginoo, magampo sa Ginoo, mga muyo sa Ginoo. Apan igsoon kita karon nga naa sa grasya, gihimo taniyang angayan nga mahimong ministro sa atong buhi nga Dios tungod kay siya ang naghimo kanatong angayan. Amen? Ang ministry of condemnation naga-disqualify sa imuha nga mamahimong competent minister. Kabalo ko igsoon, dili jud ganahan ang usa ka tawo sa ingon ani nga ministry sa kinabuhi. Kung ikaw papilion, unsa nga ministry ang imong gusto? Unsay maayo? Kinabuhi ba o kamatayon? Igsoon, ang Biblia alang sa tanan aron tun-an ug sabton. Gihatag sa Ginoo ang Biblia aron sa pagdiskubre kung kinsa siya, kung kinsa ka, ug unsay naimo tungod niya. Gihatag sa Ginoo ang Biblia aron pasaligan ang imong kasing-kasing sa kamatuoran ug pagpakita kung kinsa siya. Nagahatag usab siya sa atuwa ug magtutudlo aron pagtabang sa atuwa sa pagsabot sa tanang kahibulungan kamatuoran. Hallelujah. Wala kini na kinahanglan nga graduhan ka aron maluwas o makakaton ka. Ang matag usa makadawat sa kamatuoran sa diha magtuon siya sa pulong sa Ginoo nga inubanan sa tabang sa balaang espiritu ug pagpaubos sa iyang kaugalingon. Ikaduha, nahimo tang born again. Tungod kay ning tuo ka, tungod kay gipili ta sa Ginoo. Ug ang bilo nga nagtabon sa atong mga mata kaniadto, sa atong alimpatakan kaniadto, natanggal na gikan sa atong una aron makasabot ta kita sa Biblia. Tungod kay ang balaang espiritu mao ang atong magtutudlo sa diha nga ato kining tun-an nga nagdala og kamatuoran. Kining Biblia igsoon mao kini ang nagdala og kamatuoran nganhi kanato. Og tungod sa balaang espiritu igsoon na-open ang imong salabutan aron makasabot ka sa Biblia nga imong gibasa. Ang mga tao karon sa kalibutan, daghang mga tao nga dili makasabot sa Biblia tungod kay napabilin pa sila sa balaod. Ang usa lang kasusi igsoon aron mo open ang imong salabutan ug matanggal ka na nga belo is tuuhan nimo ang finished work ni Jesus. Ang susi lang gid igsoon is ang gibuhat ni Kristo dito sa cross alang kanimo. Praise God. Kaya in 1 Corinthians chapter 2 verse 12 to 13 nagaingon siya, o kita nga mga matumutuo gihatagan ni ini nga espiritu nga dili gikan sa kalibutan. Ang espiritu nga gihatag sa tuwa igsoon dili gikan sa kalibutan, kundi gikan sa Dios. Ngano? Aron masabtan nato ang kamatuoran mahitungod sa mga panalangin nga gihatag sa Dios kanato. Unsa man kining klaseng panalangin?
kining grasya sa Dios, kining kasiguruhan sa imong kinabuhi igsoon, mao nang dako kayong panalangin gihatag sa Dios, giandam sa Dios, gibuhat ni Kristo sa cross aron sa pagsiguro sa imong kinabuhi. Hallelujah. Busa ang mga pulong nga among gisulti gikan sa Espiritu Santo o dili gikan sa kaalam sa tao. Gipasabot namo ang mga pagtulon-an nga gikan sa Espiritu ngadto sa mga tao nga nakaangkon sa Espiritu. Mo nang ni-share ko sa inyo atong last Sunday nganing tuo mo sa mensahe sa grasya tungod sa gahom gipakita sa balaang Espiritu niini. Amen? Ang Espiritu mismo, igsoon, ang Espiritu mismo ang magpahinumdom sa toa nga ang Dios mismo ang magtisok sa atong alimpatakan may tungod sa mga kagastuhan sa Dios ngani kanato. Ang Hebrews chapter 10 verse 15 to 16 nagingon ang pulong sa Dios. Ang Espiritu mismo nagapamatuod kanato bahin niini kay miingon siya, miingon ang Ginoo, mao kini ang kasabutan nga akong buhaton kanila sa umaabot ng mga adlaw. Itisok ko ang akong mga sugo sa ilang kasing-kasing o isilsil ko kini sa ilang alimpatakan. Kining pagabuhaton sa balang Espiritu sa tuwa igsoon is mao ang pagpahinumdom nga ang kasuguan sa Dios, ang kagustuhan sa Dios kisilsil na diha sa imong alimpatakan ug diha sa imong kasing-kasing aron ikaw kanunay mapahinumduman sa mga butang, sa mga kaayuhan, sa mga plano o katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Dili kay magsige tag sunod anang balaod, magsige tag tuon anang balaod, unsay buhaton, unsay sundon, unsay angay. Kung dili igsoon, ang imong sundon ang balaang Espiritu nga naa diha sa imong kinasuluran, nga mo'y mutudlo kanimo, mo'y mugiya kanimo sa kung unsa ang insakto nga imong pagabuhaton nga makapahimuot sa tao o makapahimuot sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Nganong gitisok man sa Dios sa atong alimpatakan ang iyang mga kagustuhan alang kanato. Nga naman igsoon, wala ba kakapungutana, ana? Ano kaya nung gitisok pa man nga na naman tato'y balaod? Praise God. Igsoon gitisok sa Dios ang iyang mga kagustuhan dinhi sa atong alimpatakan o sa atong kasing-kasing aron dili kakalimot. Tungod kay ang mga tao makasasala og kalimtanon. Once makalimot ang tao sa makasuguan sa Dios, dali ra makasala. Muna gitisok sa Ginoo sa atua kasing-kasing ug sa atong alimpatakan ang iyang mga kagustuhan ug gipuy-an sa balang Espiritu nga mo'y kanunay nagpahinumdum kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Sa kanunay pagsunod-sunod sa balaod, dili mahimo nga mamatarong ang tao. Tungod kay ang balaod adunay kakulangon. Kulang ang balaod. Dili kumpleto ang balaod, igsoon. Mo nang ang kagustuhan sa Dios, ang mga plano sa Dios, dili niya gibutang sa tong kasing-kasing. Aron ikaw ug ako, dili magkanunay og sunod diha sa balaod. Muna ang Dios mismo ang nagbuhat og bag-o nga kasabutan aron sa pagsiguro sa kinabuhi sa iyang mga pinili, iyang pakamatarungon o pasidunggan. Ang Hebrews chapter 8 verse 8 to 11 nagaingon ang pulong sa Dios. Apan nakita sa Dios ang kakulangon sa mga tao nga nagsunod niadtong mauna nga kasabutan. Busa mingon siya, moabot ang adlaw nga maghimo akong bag-o nga kasabutan sa mga taga-Israel o sa mga taga-Juda, o kini dili na sama ni adtong kasabutan nga akong gihatag sa ilang mga katigulangan kaniadto sa dihang giagak ko sila pagawas sa Ehipto. Kining bag-o nga kasabutan nga gibuhat sa Dios igsoon, mao na ni ang gibuhat ni Kristo. Ug dili ta ilalom karon, wala na ta ilalom sa balaod kay katong tanan kulang o katong tanan dili to makatabang sa atoa. Unsya? Dili kini sama ni adtong kasabutan nga akong gihatag sa ilang mga katigulangan kaniadto sa dihang giaga ko sila sa pagawas sa Ehipto. Wala nila tumana ang unang kasabutan gihatag ko kanila, mao nga gipasagdan ko na lang sila. Mingon sa Ginoo,
Ang bag-o nga kasabutan nga akong ihatag sa mga taga-Israel sa umaabot ng mga adlaw mao kini. Isilsil ko ang akong mga sugo sa ilang alimpatakan o itisog ko kini sa ilang kasing-kasing. Mahimo ako nga ilang Dios o mahimo sila nga akong katauhan. Wala na musulti sa iyang katagilungsod o sa iyang igsuon. Ilha ang Ginoo kay silang tanan makaila kanako gikan sa labing ubos hangtod sa labing dungganon. Igsuon, ang Dios ang nagapamuhat ni ining maong pamaagi sa pagduol ngadto kaniya. Siya ang nangita o pamaagi igsuon nga ikaw sa imong pagkapinili maduol ka diha sa iyang tiilan. Praise God. Apan igsuon, ang mga katauhan sa kalibutan nagakalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Ano man, unsa nga klase nga kahibalo igsuon? Nganong nagkalaglag sila? Nalaglag sila tungod kay kulang sila sa kahibalo sa paghubad sa pulong sa Dios kung unsa ang nakasulat niini. Tungod ni ining bilo nga kanunay nakatabon sa ilang mga mata o gananghuna tungod sa ilang kanunay pagtuon sa balaod. Ang belo nga gigisi na ni Jesus sa dihang didto siya ipabaw sa cross nga padulong ng mamatay. Kini nga belo kanunay nagtakop sa ilang hunahuna aron dili sila makasabot sa mga plano o pamaagi sa Dios sa pagmatarong sa tao. Imbis kay maminaw sa balang espiritu sa kung unsa ang iyang itudlo kanato. Nagsalig na Hinuon sa ilang pagpaningkamot nga mahimong matarong tubangan sa Dios. Unsaon man nato pagbasa ang Biblia igsoon? Ang Biblia gihatag na sa tuwa aron atong tun-an, aron atong sabton. Unsaon man nimo pagbasa ni ini aron makasabot ka? Di ba napansin ba nimo pag mubasa ka o usa ka bersikulo and then muadto na po ka sa laing bersikulo, usahay nagakontradict ang mga pulong dito sa una nimong gibasa. Usahay kayong uy, grasya kay ang Dios. Pero sa lain balaod, grabe kaisog ang Dios. Sa laing bersikulo, moingon ka nga, luwas ka siguro na. Pansauban, inigbasa na po, silutan ka. Ang saman yun. Munang sa atong kinabuhi karon igsoon para masabtan nato pag-ayo ang pulong sa Dios. Adunay tulo ka mga pangutana atong himuon sa atong pagtuon o pagbasa sa pulong sa Dios nga mao ang Biblia. Nga imong buhaton aron masabtan nimo pag-ayo, sabtan nato pag-ayo kung unsa nakasulat sa pulong sa Dios diha sa Biblia. Okay, kining tulo ka pangutana igsoon mao ni atong hisgutan karon. Ang unang pangutana, pag naa kay mabasa diha sa Biblia o sa ka teksto diha sa Biblia, una nimo pangutana sa imong kaugalingon, kinsa ang gisulatan niini? Kini nga bersikulo ba? Kini nga chapter ba? Para ba ni sa ako o dili? Ako nga Kristohanon o dili? Ikaduha, unsay giingon? Unsay nakasulat sa Biblia? Ikatulo, unsaon ni pag-apply sa ako diha sa bag-o nga kubinante? Pinagi sa finished work ni Jesus dito sa cross. Okay. Kung ato ning i-apply ng mga pangutana sa lisod sabton ng mga pasahe sa Biblia, mao ni ang magwagtang o magwala sa 98% ng mga mali nga interpretasyon diha sa Biblia. Sama ning sa 2 Thessalonica chapter 2 verse 8 to 12. Nagayon siya, apan kung makuha na kini, magpakita na siya. Apan sa pag-abot ni Ginoong Hesus, laglagon niya kining taong dautan. Puuhon niya kini pinaagi lang sa iyang huyop. Kung mupakita na kining taong dautan, gamito niya ang gahom ni Satanas ug maghimo siya sa tanang matang sa mga milagro ug mga buhat nga kahibulungan nga murag gikan sa Dios. Ug gamito niya ang uban nga mga pamaagi aron malimbungan ang mga nangawala.
Mao kini ang ilang dangatan tungod kay dili sila muhigugma sa kamatuoran nga mauunta ang makaluwas kanila. Tungod niini gipasagdan sa Dios nga malimbungan sila aron nga motuo sila sa bakak. Aron masilutan silang tanan nga nagasalikway sa kamatuoran ug nalipay sa pagpakasala. Okay, ato ni sulayan kini nga pasahe sa Biblia kung insakto ba pag-interpret. Kini nga pasahe sa Biblia nahigahisgot ba sa mga signs and wonders? Mga kahibulungan nga nakakahitabo? Yes, nagahisgot kini. Kung imong tan-awon kato nga chapter sa Biblia, nagahisgot ba to sa pagpanglimbong? Yes, naa dito ang pagpanglimbong nga pagabuhaton ni Satanas. Kato nga pasahe sa Biblia, nagahisgot ba o nagaingon ba nga ang mga tao ilalom sa pagpanglimbong? Yes, tinuod na siya. Makita na to dito ato nang mabasa. Nga ang mga tao, nag-abot niya ng panahon na ilalom sa pagpanglimbong ni Satanas. Para sa itong hitabo karon, adunay mga pagpanglimbong nga nagkakahitabo. Apan, dili pa kaayo kanang lantaran. Ikson, wala kini nagpasabot. Nga bisan og adunay mga signs ug mga kahibulungan nga mga butang nga nagkahitabo malimbungan nata o makundina. Ang unang pangutana unsa ba? Kinsa ba ang gisulatan niini? Unsa ang context? Okay. Atong basahon ang 2 Tesalonica chapter 2 verse 1 to 3. Ang pulong sa Dios nagaingon, ang mga butang nga mahitabo sa dili pa moabot ang Ginoo mo ni ang giuluhan dire. In verse 1, and sa karon mga igsoon, may tungod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong panagtigom sa pagtagbo kaniya. Nagapakiluoy kami kaninyo nga dili kamo malibog o mabalaka tungod sa mga tao nga nagaingon nga ang Ginoo miabot na. Bisan pag moingon sila nga mao kadto ang gisulti sa Espiritu Santo kanila, o bisan pag moingon sila nga nadunggan nila o nabasahan nila ang among sulat, ayaw gayud kamo pagtuo kanila. Ayaw gayud kamo pagpalimbong kanila bisan unsa pa ang ilang insulti tungod kay sa dili pa moabot ang Ginoo, ang mga tao mas musupak sa Dios o mutungaha ang taong dautan nga adaan ng gitakda nga laglagon. Dili ato makita nga si Apostol Pablo nakig-istorya sa mga katawhan sa Dios. Sa unang verses sa mong chapter, kanunay siyang nagapahinumdom aron dili na matingala ang mga katawhan sa Dios. So, sa atong gibasa kaganina, dili ang mga katawhan sa Dios ang ginawarningan ni Apostol Pablo, kundili ang mga makasasala. Apan ang problema karon sa ubang mga pastor diri sa kalibutan, kining maong pagtudlo, kining chapter sa Biblia, gamiton nila alang sa pagpanghadlok sa mga katawhan o piniling katawhan sa Dios, which is dili na dapat. Kaya kung imong tan-awon gyud diha igsoon, ang mga katawhan sa Dios ginapahinumduman na ni Apostol Pablo nga dili na matingala ana. Kinsa man tong nangawala dito, kadtong mga makasasala walay Kristo. Unsay giingon? Atong balikon og basa ang verse 8 to 12. Apan kun makuha na kini, magpakita na siya. Apan sa pag-abot ni Ginoong Hesus, laglago niya kining taong dautan, puuhon niya kini pinaagi lang sa iyang huyop. Kung mapakita ni kining taong dautan, gamito niya ang gahom ni Satanas ug maghimo siya sa tanang matang sa mga milagro o mga buhat nga kahibulungan nga murag gikan sa Dios, O gamito niya ang uban nga mapamaagi aron malimbungan ang mga nangawala. Mao kini ang ilang dangatan tungod kay dili sila mohigugmas kamatuoran nga mauunta ang makaluwas kanila. Tungod ini gipasagdan sa Dios nga malimbungan sila aron nga motuo sila sa bakak, aron masilutan silang tanan nga nagasalikway sa kamatuoran ug nalipay sa pagpakasala. Kinsa ang limbungan, pag-ayo ug malimbungan? Ang mga makasasala. Ang wala malipay sa kamatuoran. Kadto sila mga igsoon, mao tong mga tao nga wala ning dawat kay Kristo. Mao tong mga tao nga ang ilang pangalan nakalista ng daan nga itambugay ngadto sa kalayo sa impyerno. Ikaw nga Kristohanon, ako,
giluwas na ta. Wala na tay labot ni ining pagpanglimbong nga buhaton ni Satanas tungod kay gipili na tandaan aron maluwas. Episo 1:4. Gipili na tandaan sa Dios. Sa Roma, gipili ta sa atong pagkapinili, gitawag ta sa atong pagkatinawag, gimatarong ta sa atong ginamatarong, pasidunggan ta sa Dios. Mo na ang process sa Ginoo igsoon. Apan sa mga tao nga wala gipili sa Dios, malaglag, malimbungan ug magpadala sa bisan unsa nga mga paglingla sa kaaway. Kaya ang 2 Tesalonica chapter 2 verse 13 to 17 ang pulong sa Dios. And siya, gipili kamo aron maluwas gikan sa silot. Mga igsoon, nagpasalamat kami kanunay sa Dios tungod kaninyo nga maghigugma sa Dios, sa Ginoo, ug angay kaming magpasalamat kaninyo tungod kay gipili na kamong daan sa Dios nga maluwas, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagahinlo sa inyong kinabuhi o pinaagi sa inyong pagtuo sa kamatuoran. Gipili ata sa Dios igsoon aron makaangkon sa kaluwasan ug gitagaan kita gahom sa Espiritu Santo nga nagahinlo sa atong kinabuhi, pinaagi sa atong pagtuo sa kamatuoran. Kinsa ba nagatuo diha sa kamatuoran? Nga mao ang grasya sa Dios. Igsoon gitagahan kagahom sa balang Espiritu Santo. Ug tungod di anang gahuma, kinalimpyuhan ka. In verse 14, yun siya, gitawag kamo sa Dios pinaagi sa mayong balita nga among gisangyaw kaninyo ug aron nga makaambit kamo sa kadungganan sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa man ang ginasangyaw ni Apostol Pablo? Mao kini ang mahitungod sa grasya sa Dios. Mao kini ang finished work ni Jesus dito sa cross nga ang tanan iyang gibuhat aron sa pagsiguro sa imong kinabuhi ug aron sa pagsiguro sa akong kinabuhi nga kitang tanan nga iyang mga pinili sa Dios sigurado nga makaadto sa langit. In verse 15, busa mga igsoon, pag malig-on kamo ug ampingin ninyo ag maayo ang among mga gitudlo. Sa dihang diha pa kami uban kaninyo, lakip ang among gihisgutan sa among sulat kaninyo. Hinaot nga atong Ginoong Hesukristo mismo ang atong Dios nga Amahan mao ang magdasi ug maglig-on kaninyo aron maayo kanunay ang inyong mabuhat ug masulti. Gihigugma kita sa Dios ug tungod sa iyang grasya dasigon niya kita sa walay katapusan. Kinsa ang mudasig kanato igsoon? Ang grasya sa Dios ug hatagan niya kita og lig-on nga paglaom. Mao ni ang maayong balita nga nagahatag og kasiguruhan alang sa mga katawhan sa Dios. Ang grasya sa Dios igsoon mo'y tinuod nga pagtulunan nga mo'y makatabang sa tuang, mo'y makalilig-on sa tuang, mo'y makabalaan sa tuwa, mo'y makasiguro sa tuang kinabuhi nga kita maluwas, kita makaadto sa gingharian sa langit. Ikatulong pangutana, unsaon man nato ni pag-apply sa tuang kinabuhi? Sa kuha, sa imuha, unsaon man nimo igsoon? Well, theologically speaking, kini nga kasulatan nagsiguro sa tuwa nga ang ikaduhang pagbalik ni Kristo wala pa mahitabo. Munang dasigon ko kamo karon nga kuptan ninyo ang tinuod nga pagtudlo nga gipili ni Apostol Pablo sa mga kasimbahanan. Ang patulunan mahitungod sa grasya sa Dios. Sa diha nga imong masaksihan ang usa ka makasasala nga tao nga magabuhat og mga milagro, dili na matingala ni ana. Ayon nagkatingala ay igsoon. Dili na kamalingla ni ana. Tungod kay nasayod na ka. Kanunay ng pulong sa Dios nga pahinumdom sa imong balaang espiritu, kanunay nga pahinumdom sa imong may tungod ni ana. Hallelujah. Tungod ni ining belo nga nagatabon sa ilang mga hunahuna, igsoon mo nang ang tao makaingon sila nga mo na ni ang nagakahitabo karon. Mo na ni mahitabo, mo na mga propesiya nila nga kung imong tanawon sa Biblia wala gyud. Dili subay. Igsoon kini mga panghitabo, kini atong gitun-an karon. Murabag tungod kay dili man insakto ang ilang pagsabot. Usay makaingon sila nga warning na ni alang sa mga Kristiyano, warning na ni alang sa mga spirit-filled Christian. Apan dili igsoon. Mali kini nga pagtudlo pag naagani kay igsoon madunggan kining panghitabo karon pagbantay mo kay basin niya dili mo maluwas, basin niya mubalik ang Ginoo, masakpan mo nga makasasala, pagbalik ni Kristo wala mo nagmainiton sa pagpangalagad
Ya, ang hadlokon na ba na ang mga Kristohanon? Dapat lang hadlokon katong walay Kristo, katong walay Ginoo. Dapat mo na ilang hadlokon. Mali ka na nga mga pagsabot igsoon. Mali ang pagkamit o giabusaran nila ang kasulatan. Ano man na? Tungod sa belo nga nakatabon sa ilang mga mata. Tungod sa kakulang sa kahibalo, sa pagpabilin nila sa balaod igsoon mo nang magamit nila ang mga pagpanghadlok sa mga Kristohanon. Inaydili na siya ngayon nga gamiton alang sa mga Kristohanon. Atong pangutanon ang atong kaugalingon kung para sa kini nga sulat. Kung mubasa ka, mutuon ka sa pulong sa Dios igsoon, muna una nimong buhaton. Para asa man nga sulat ako aba ni or sa mga walay Kristo. Unsay giingon ni ini? Gihadlok ba ko? O ginadasig ba ko? Ug saon kini pag-apply sa atuwa sa akong kinabuhi, sa imong kinabuhi? Basihan nato ang gibuhat ni Kristo dito sa cross more than 2,000 years ago. Ang kasulatan wala gisulat aron mahimong walay pulos. Gisulat na nga naka-paragraph, naka-chapter, naka-libro, o gihimong kasabutan, o gihimong usa ka kobenante. Ang atuwa lang, atong paminawon kung unsa ang ginatudlo o kinapahinumdum sa balang espiritu nga ni kanato. Tungod kay kita, tao, usahay makalimot ta. Apan salamat sa balang espiritu nga kanunay nagatudlo ug nagpahinumdum kanato sa kung unsa ang insakto ug maayong sundon. Igsoon, kita ang mupili kung asa atong sundon. Unsa nga kobenante, unsa nga ministry of death, or ministry of life. Ang kobenante ba nga gihatag sa Dios pinaagi kang Moses? Ang kobenante ba nga gihatag pumianhi pinaagi kang Kristo Jesus? Nga dito himo ibabaw sa cross nga mao ang pagpamuhat sa balang espiritu? Ikaw ang mupili, kinabuhi o kamatayon. Old covenant o new covenant. Blessings or curse. Kung ikaw ang pangutanon, ang sa imong pilion. Kung ako yung pangutanon, pilion ako ang kinabuhi. Pilion ako ang new covenant na mao ang ibanghilyo sa grasya. O pilion ako ang mga panalangin na iandam ni Kristo alang sa atoa. Tungod kay si Kristo mao ang tinubdan sa tanan igsoon nga imong gikinahanglan. Siya ang tinubdan sa kinabuhi, siya ang tinubdan sa mga panalangin, siya ang tinubdan sa kaluwasan, siya ang tinubdan sa pagkabalaan igsoon. Mana ang pulong sa Dios. Mga igsoon, salamat sa inyong pagpaminaw. Salamat sa kagayunan. Ang Dios magapanalangin kaninyo magaampo ta. Amahan na mong langiton mapasalamaton kami. Ini matahom nga kagabion. Salamat sa imong mga pulong. Kanunay nagadasig ngani kanamo, nagalipay ngani kanamo, nagapahinumdom ngani kanamo. Salamat sa imong giya, sa imong tabang nga kini nga mga pulong ang magamit, Lord. Sa imong pagpangalagad while kami nagapaabot sa imong pagpalit. We honor you. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Okay, amen. Magapadayon ta. Kung sa itong ready, bayo na to ang bread. Sa gabi nga gibudihan si Jesus, may kuha sa tinapay. Ug nagpasalamat siya sa Dios, ug iyang pikas-pikas, ug iyang gihatag siya matinon at maingon siya. Kini nga tinapay nga nagsimbolo sa akong lawas, kung may nag-antos, nagsakripisyo, alang kini buhata kini, alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord, sa imong gibuhat dito sa cross, alang sa among kaayuhan. At by your stripes, we are healed. Imong gibayran dito tanan sa cross, Lord Jesus, alang sa among kabulahanan, sa among kaayuhan. O karon nag-iin kasi mong pulo in 1 John 4:17. Kung unsa ka karon, mousab kami. Gihimo ming sama nimo, Lord. Madaugon, malipayon, walay balatian, walay kahadlok sa mga balatian, walay kahadlok sa kaaway. That's why, so are we in this world. We honor you, God. In Jesus' name we pray. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo na to ang pupa
Sa sama nga gabi nga gibilihan si Jesus, may kuha sa kupa. Ug nagpasalamat siya sa Dios. Kuya kining gihatag siya mga tinunan lumingon siya. Kini nga kupa nga resimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o nga kubinanting nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ug sa matag inom ninyo ni ini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyong pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo. Dugo nga may naglimpyo sa among mga kalapasan ikan sa among pagkabata karon hangtod sa balik ka. Dugo nga may naghimo kanamong angayan nga mosulod sa gingharian sa langit. Dugo nga may naghatag kanamo kadaugan mga panalangin sa kinabuhi. Dugo nga mo'y tanan alang kanamo kanunay nagalimpyo kanamo. Salamat Lord Jesus ug diha sa imong dugo nagadagayday ang mga kaayuhan ug mga panalangin alang sa imong katawhan. That's why karong gabi una among gina-claim nga kana nga mga kaayuhan, kana nga mga panalangin maga-materialize na sa matag usa namo kay kinabuhi. In the mighty name of Jesus we pray. Amen o amen. Let us drink the wine. It symbolizes the blood of Christ. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you Jesus. Salamat Lord. Salamat Aba sa tanang butang. Salamat Lord sa imong pagkamaayo God. Salamat sa imong gugmang walay paglubad. Salamat Lord sa kalampusan sa imong buluhaton. Salamat sa imong pagpakiuban kanunay. Salamat Ginoo sa mga kaigsuonan karon God nga nagapaminaw sa imong pulong. Salamat sa imong pag-comfort kanila. Salamat sa imong pagbisita sa ilaha God. Salamat Father, even Lord I pray ang pamilya sa New Covenant in Christ bans pagdumalan ni Pastor ni Rod Kiatson God. Salamat Ginoo sa pagkiya kaniya, pagtabang kaniya, pagprotekta kaniya, pagprovide sa iyang pagkinahanglan, financial, physical, material, and spiritual, sa trabaho ng magipiyal sa iya hagad, sa negosyo, uban sa iyang pamilya, Ginoo. Salamat sa pagpakikuban kay lagad, pagpanalangin. Salamat Ginoo, even Lord kay Sister Kakay, sa ihang Daddy Ben. Salamat Lord sa kaluwasan, pagprotekta silang kinabi Brother Dickstar God, Sir Mimay God. Salamat God, more clients, opportunities sa ilang kinabuhi, favor God, breakthrough sa ilang kinabuhi, financial, physical, material, and spiritual. Lord, sa mga kaigsuunan sa New Covenant in Christ, Lord, nga nagkinahanglan o kaayuhan, salamat Ginoo sa mong pagbisita. Even Lord, Sister Gemma God, Lord, complete healing, Lord, from head to foot, God. Salamat Ginoo. Imo siyang pagbisitahan, God. Imo siyang ligunon, Ginoo. Imo siyang panalangin. Imo restore ay ang kinabuhi, God. Salamat, God, sa kalipay, sa kalinaw, uban sa tibok pamilya sa New Covenant in Christ. Ang mga katawan, Ginoo, nagkinahanglan og financial blessings sa ilang kinabuhi. Salamat, Ginoo. Ikaw magagrant, ikaw magabisita sa ilang kinabuhi, Lord. Sa mga katawan, God, nagkinahanglan og protection nga nagabiyahe-biyahe yung mga katawan. Salamat Ginoo sa pagprotekta. Salamat sa imong gilibuan ka mga anghel may magabantay sa mga katawhan. Tanang source of income sa mga katawhan, Ginoo. Salamat Ginoo sa pagpanalangin ni ana God. Negosyo, trabaho, kaumahan, tanan. God, among ginabadlo ang buhat sa kaaway, dili makapangilabot sa ilang source of income, sa ilang pamilya, sa ilang mga loved ones. Salamat Ginoo, even kiring coronavirus dili makahilabot sa ilang kinabuhi, Father. Lord, I release blessings God sa imong katawhan nga nagapaminaw karon, tanang dalunggan nga nakadungog sa kong tingog. Salamat Ginoo sa imong pagbisita sa ilaha, pag-comfort sa ilaha, pagpanalangin sa ilaha, sa mga loved ones, Ginoo, sa tanan nga nagasubaybay ni ining maong buluhaton, Ginoo. Salamat sa imong paglig-on kanila, pagprotekta sa ilahang kinabuhi, sa pag-iway sa ilahang kinabuhi, gikan sa mga buhat sa kaaway, even kining coronavirus, Lord, dili ni makapahilabot sa mga katauhan, Father, in the mighty name of Jesus. Salamat, Lord. Sa nasan sa Israel, Lord, we declare blessings, shalom, salvation, Father, even Lord, ang nasan sa Pilipinas, Father. Salamat, God, sa imong pag-comfort, even Lord, our President, God. Salamat, Ginoo, sa kaluwasan, Ginoo, once tibok pamilya. Salamat sa pagprotekta sa iya, salamat sa pagkiya sa iya, salamat sa pagtabang sa iya. Uban Lord, sa nang dumala sa mong nasod, salamat Ginoo ang pagkamatarong mo'y magahari sa matagusan na kasing-kasing unang-una, Father. Sa mga frontliners, salamat Ginoo sa pagpakikuban kanila, pagpanalangin, pagprotekta sa ilang kinabuhi, God. Even Lord, our Mayor, God, here in Davao, Ginoo, si Mayor Inday Sara. Salamat God sa iyong pag-comfort sa iyang kinabuhi. Salamat sa iyong pagkiya sa iyang kinabuhi. Sa iyang mga decisions, Lord, ikaw ang magapauna, ikaw ang magapataliwala, ikaw ang magatudlo kaniya. Salamat Lord sa kaluwasan sa tibok pamilya ni Mayor Inday Sara, Father. Salamat sa divine protection, Ginoo. Salamat sa iyong pagtabang sa iya hagas sa tanan niyang pagabuhaton, God. Lord, we know God, without you, she is nothing. Salamat Lord sa tanang butang niya mong pagabuhaton sa matagusan na mo kikinabuhi, God.
Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan, sa makaigsuunan, sa naa dito sa laing dapit, God. Salamat sa imong pagbisita kanila. Salamat, Ginoo, ang kalipay ug ang kalinaw mo magahari sila makasing-kasing ug hunahuna. Salamat, Father. I release blessings pan blessings sa mga katauhan, favor pan favor, knowledge and wisdom, breakthrough, financial, physical, material, and spiritual, opportunities pan opportunities, God, sa ilang kinabuhi, Ginoo. O God, poverty, death, sicknesses, diseases, illnesses, coronavirus, wala kay gahong nga makapahilabot sa mga katauhan sa Dios. Salamat, Lord, sa tanang butang. Salamat, Lord, sa pagkamaayo. Now, the Lord bless you. The Lord keep you. The Lord's face will shine upon you and be gracious upon you. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. O amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay. Hangtod sa sunod higayon, especially mga adlaw sa atong gathering sa church, kita-kita na usabta. Amen. Padayon sa pag-ampo, padayon sa pagdeklara sa inyong kinabuhi, tun kay nasayod ko nga ang grasya sa Dios magamaterialize sa inyong kinabuhi. Ang kalibutan maglisod man, apan ikaw nga nagtuo sa Dios, nagasalig sa Dios, nagasalig sa grasya sa Dios, mo enjoy ka sa mga panalangin sa atong buhing Dios. Bye-bye. God bless.